Ako ni adto jud ko mismo sa maong kasal. Daghan ka isa ng tao dito na ngay jud kog pasaylo dayon kay mo na akong giingon ako nakasala magyud ko kay ako man tong gibuhat kay usab po sa akong kauban sa simbahan. Kung po nisulti nako nya opo ko kay balo nga kato di ang sulti miingon siya nga aka-aka. Ako matinud-anon di ako isip ga serbisyo sa simbahan. Munang ako sa akong pagkahuman sa kasal ni adto dayon ko Monsignor Bohol na ngay jud ko niya pasaylo nga mons pasaylo jud ko aning panahona nga mao jud ni nahitabo sa adlaw karon sa kasal. Wala jud ko magdahom ani mons nga mao ni mahitabo. Og si Monsignor Bohol pod na ngay deg na kuan po siya dayon ako nga may kay ni angkon ka sa imong sala ako mons dili ko mo ako'y tao nga dili ko mo balibad sa sala nako unsay akong nakasalaan ka mo ni giingong serbisyo ko sa simbahan ako po'y tao nga dili madinumtanon. So gikan ko ni Monsignor Bohol ni adto dayon ko sa kasal akong giinan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylon yung tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay